Mga air condition nga mga pasaheroang sakyanan gidid ni Governor Gwen Garcia nga makapamasahero sa probinsya og 75% lang yun ang kapasidad sa basa ang tugutan. Ano ang report ni Fimarid Dumabok. Kini ang pipila sa mga probisyon nga nalatid sa Executive Order 35-B nga gipagawa sa gobernador gahapon. Gahapon lang gipirmahan ang mga iog diha dayon ni epekto. Gani dili lang mga bus kundi lakip na ang mga pampublikong utility vehicle express ug mga taxi nga mobiyahe sa probinsya ang gidid-an nga mogamit og aircon. Ang mga bus operators subling gi-require sa pagkuha og Provincial Public Utility Vehicle Pass. Dinhi makita kung pila lang ang gitugot nga gidaghanon sa mga pasahero sa maong bus. Anaw sub-trip receipt. Kaning trip receipt informing the management nga na ang QR code na aning plate number ani na sa ning seating capacity nga gisulti sa mga driver o pila do'y sakto nga kapasidad nga musuod sila sa sakyanan. At the same time, ang actual numbers of passenger on board. Ganihang buntag, busy ang nagdumala sa Cebu South Bus Terminal sa pagpahimutang sa mga vehicle pass. Aduna sa dugang requirement alang sa mga driver. Tungod lagi ng COVID nga nagsaka. Kaning air purifier pareha ani. Gusto siya nga ang driver ani magtinirgid ani. No? Unya kaning ultraviolet germicidal light nga importante kayo kung mahimo. Do kanang amo pila kanay presyo ana pero murag mao gyud ay gusto sa gobernador kay kana gud dako kani katabang pagpatay aning kagaw. Nihangyo sa nagdumala sa CSBT ngadto sa mga pasahero nga kun makit-an nga wa na magsunod sa social distancing ang ubang mga pasahero diha sa bus. Kung mulikramo ka, you can. Kaya makita man nimo. Yan I hope nga ang tanang tao ana nga makakita they will report. No haron to taon ang atong COVID nga nahitabo ron sa pandemic. Samtang mga personnel sa LTO, LTFRB o kapulisan sa probinsya ang mubantay sa mga malapason. Uba ni John Sulon. Ako si Fimarid Dumabok. Balitang Bisdak.